Gikumpirma ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio nga aduna pay usa ka missing atol sa nahitabong sunog sa NCCC Mall of Davao niadtong Disyembre 23 ning tuiga. Sa media press briefing ganina miingon si Mayor Duterte nga wala pa nakita ng usa ka SSI employee gawas sa 37 ka mga patayng lawas nga una nang na-recover sa otoridad sulod sa maong mall. We continue to look for that one missing SSI person, and we started this morning by Bureau of Fire going to NCCC, and the city government of Davao through CSSDO going to the house of the family of that one missing SSI employee. Hinoon matod sa mayor aduna pay usa ka unidentified body nga nagpabilin sa otoridad sa pagkakaron ug gipailawom na sa DNA test aron masuta kung ang patayng lawas mao si Mico de Mafelis o binbakaha si Alexandra Moreno. One is still unidentified. So there are two persons in the missing list. So it might be Moreno or Di Mafiles. Ang Di Mafiles family nagsubmit na sila to a DNA test. Ang Moreno family, we are still talking to them. Subay niini gikumpirma usab ni Mayor Duterte nga adunay usa ka NCCC Mall employee ang namatay kinsa giila nga mao si Melvin Gaa, miyembro sa Disaster Response Team sa NCCC. Sa usa ka balita gikumpirma usab kini sa NCCC management di nasayran nga si Gaa gitabangan ang mga SSI employees nga makanaog sa exit. Og sa dihang nakagawas na ang ubang employees, ingon man ang lain pang 700 NCCC mall personnel ug mga bisita sa maong mall, misa ka pag-usab si Melvin aron isalbar ang lain pang natrap sa maong building. Sa pikas bahin gikanayon ni Mayor Inday nga nagistorya na sila sa NCCC management ug SSI kalabot sa mga assistance nga itunol nila ngadto sa pamilya. City government will shoulder the expenses from the mall to the hospital to the funeral parlor to the cemetery. So everything, all expenses in that line will be taken care of by the city government, and then we will give them cash assistance. The SSI will give cash assistance and will match the families for livelihood packages with the Department of Labor and Employment. The NCCC group will give cash assistance and then take in the child of those who died as their scholar. Kasama mo sa balita, Radyoman Abi Bibera, Tatak, RMN. Tatak RMN.